good morning. Ug maadtong buntag natang tanan. Luto ko lumpia guys ya. Vegetable lumpia na siya guys na nagluto ko kog pansit ya. Kasi Kim nagpaluto og ngari bitaw. Magluda candle man kuno siya karon. Kumo na nagluto mi guys. Ya. Kalit ni cake karon sa batang badzi. Karong makabluda candle yung taon si Ja. Nagluto pa kong lumpia dia. Lumpia na gulay. Lumpia nga gulay guys. Ang gilumpia kay rumka nagmachikiting. Ang mga nagmachikiting kinalamian nga pansit bihon. Ini makita ang kayong wit-wit. Magtiwas ako na nagluto. Dara guys, luto na lumpia dia. Vegetable lumpia ni guys. Ada pansit. Mau palit ni Ruki kaya makabluda kan talaga mang bajing gamay. Daka ray magluto si nanay og hinalang nga manok ya. Na may hinalang nga manok kadto sa kabuok. Maghinalang si mother. Nag-prepare na siya sa mga panakot. Kami as lumpia guys oy. Ang tilawan guys og maaso ba? Gulay ni sud. Dia naghinalang guys, dia luto na. Wow, ralami sinalang. Uy. Lamit sa sabaw na ni ba higup-higupon kay hang. Luto na hinalang. Muna itong buhatan guys ug nay gulay at ang lumpiaan kay mukha og mga bata. Pagka ka mga mas gulay nga kang autanon, sunuban lawudon. Kamot nang nganion. May kaso, haluan nito ang ketchup. Nagpaklay guys, luto na dia. Paklay nga kanding. Dere nagbit-bit og cake, bisitang Kim si Rap boy. Ano ba ta Kim? Thank you. Minsan magkay Rap. Minsan kay Rap. Thank you. Thank you Rap. Nagamang birthday girl guys, dia. Ana mo ha. Ato mo dito ka do mo daw aram Rap daw. Sabi paliton guys. Sa violet. Oh, kare ko ng violet isang piliin. Violet nga cake. Chipon, ubi chipon. Ja. Ang mga kabuok. Isa day, asa may isa day. O, kani choco? Okay. So, choco o kadto. Mo isang ipili. Na guys, suwatan na. Ginoo ko. Bisa may surprise sa isang cake ni uban man. Butang nga ABCD. Sige. Okay. Alright, yun guys. Ito ka cake. Oh. From Tita Ninang Flor de Lisa. Thank you, te. From Tita Jo, Tita Andy, at Tita Christine. Thank you, kaado mga tita. Nalipay agamang birthday girl. Sumato na mi guys. Kay upo na. And mga una inigabot. Bye. Ano sakay na kaming badzi? Sige, sakay na tito. Okay. So, ito na mi guys. Ay, excited na gamang badjing gamatoy. Luda candle na ko na siya. Luda candle. Iya na guys, sa gamang birthday girl. Dia atan ni panghawasan. Kani atan ni ikuan. Tangi. Oh. Sarali paja. Thank you kaadyo sa nagdadaan ni Rap boy. Dia nag-cake from Tita Jo, Tita Andy, at Tita Christine. Thank you kaadyo mga titas nas Ohio, USA. Salamat kaadyo sa pa-cake ni Kim. Okay, at ngabrihan ng uban. Pangabrihan ng uban guys. Sa pangabrihan kaya rong mabluda candle ha.
Si Rap Rap Boy, ang friend ni Kim Kim. Isa ka cake, happy birthday, happy 5th birthday Kim Kim. Love Ninang Flor de Lisa. Thank you, te. Thank you. La Tita Jo, Tita Andy, o ni Tita Christine. Thank you. Batang gamay, aralipaza ni Ja. Ha? Ay, lumpia, hinalang, kalderita, baklay o pansit. Belated happy birthday, Kim. Birthday to you. Gus ka. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Aliyah. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Ito, musila bra. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oy, mablo na kandel sa Kim. Oh, yay! Ganang. Ngato na guys. Ito. Wala, naregalo sir ni Za. Thank you. Ano, minsan maka sir. Thank you. Welcome, little girl. Salamat sa pag-invite. Uy! Remembrance ba? Na-zoom in man sa kang pag-invite. Remembrance. Guys, ito ang gamit ng Daily kuranan na rin. muli na ko, oy. Uy. Ito ka rin doon, Jay. Karang may gamay baji. Kaya sa kikik na isang pa. Mag-cake na gamay baji. Ako. Ano na? Wag na. Wag na na ako, ma.
Gaan. Karen na lamang tasa. Ang duha ni Ma'am Joylyn. Karen na lamang tasa kaya mga baso nangawa. Nangahupot ang baso. Kapatagan. Ika lang ang natuig. Taon-taon na. Parang nugay. Ipangmingaw na kasi mga estudyante. This is din niya. Nangakuan niya. Mga estudyante dani kay hapit na mo high school. Niodto ta guys. Kay kalderita. Paklay, pansit. Day, teki. Milang kami lang. Milang boy. Nalang, may cake milang. Sama? Di na ko ma. Cake ba? Ano ako? Salamat ka, Azo. Ate Christine, Tita Jo, and Hatag sa ninang na. thank you so much, Tita Jo, Ate Christine, and Tita Andy ni Kim Kim. Salamat ka, Azo. Thank you so much Nakaduwa ko sa na to inyong sa i-share nga. SCM. Thank you so much sa inyong i-share nga pa-birthday. Sa inyong i-share nga blessings para ni para ni Kim Kim. Lipay ka Azo mga batang bazi. Daghan ka jong salamat. God bless ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. Og sa cake ni Ate Flor. Thank you so much ka Te. At Thank you, ninang. thank you so much te. Musijang ninong og ninang nganing ari daghan ka jong salamat. Ug thank you guys sa pag-uban na mo sa mong daily vlog. Nga nahaman na ka jud ag blue da candle na Kim Kim. Naka blue da candle na sa gamang basing gamay. Dali ko sa blue da candle lipay ka jud ka naka blue da candle naman. Lipay na ka Azo. Kahit na. He, sunod dahil sa gitaan. Daghan ka jong salamat sa jong pag-uban na mo guys sa mong daily vlog. God bless ug amping mo kanunay. See you tomorrow guys. Bye.